Nganong kabalo man kang ko ligo-ligo? Alam sa nina maura gyapon dugay ra man na. An baka ganding. Akalami ang ganding, mugay na ganahan ako ano mo day. Maong kandingon ka kay di mo ka maligo. So na epekto ana. Katanawan ng kanding. Sige ka basa mo syagit. Mao di na. Dili lagi kong sagit lagi maulanan ko be. Taka ra kagyaw-yo. Nganong kabalo man kang ko ligo-ligo? Alam sa nina maura gyapon dugay ra man na. Kiring di ka. Kay ilis-ilis gani. Kilugaw ni mo. Nay naman eh. Daghan man ni siya. Mo nang iingkag balik-balik kay daghan ni akong sinina. Inane. Oh. Balik-balik na sa una ra na. Karo ka. Sinina man ko di mo naligo man ko. Mukhaan kag kanding tapos dili pwede mukhaan og kanding. Magkuha na ka sa gatas niya. Magkuha. Dapat sa gatas na ko mainom kay para magsira og kaligo di na ko muka og kanding kay makandingon ko. Ay mo di dapat. May pud pagkatambagan nimo. Maka nakakuha ng idea. Ako ara. Steeping ni bata. Maunang sugod karon. Maligo na ka. Maligo na ko. Hindi na ko muka og kanding para di ko makandingon. Gatas lang kong imnon. Amo rin, tirada dira day. Kay pag mo inom lagi ka gatas, ikakandingon. Mao din teknik ana steeping ana. Mo ni gibuhat pud nimo. Ako aran na tanan. Ay kandingon pud ka sa una? Dili. Ako sa una, sige ra kog ligo-ligo. Nag-inom ko gatas, kay sige ra kog ligo-ligo. Pag makainom, wala kita, makainom magagatas sa kanding, ligo, kusog na ka mo ligo. Ana daw. Ano saman? Mi! Kanding? Tingog? Na! Awa, kanding na jud ka.